everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Miss Babes, ni ano gyud siya? Okay ra. Relax lang. Hello, Miss Babes. Pwede mo join sa inyong table? Oh, JC. Okay ra. May lugar pa man. Okay, thank you. Ay! Kainit! Ay! Sorry, Franco, sorry. Kamuangan na yan po ang inig ka sabaw sa linarang. Oh, Franco, ka man kainit. napasok ka? Diha na punta ang sabaw sa uni mo, oh. Ariw na ko sa CR, Miss Babes. Oh my God. O, pananti ka, Franco. Mas kamuangan. Risi kamuangan ka. Oh, sige pa. Iduko sa imong okay. Bubuan pa na kong tubig. Oo, sige. Okay, good. Kana. Hukasan na lang ng imong t-shirt, B. Miss Babes. Di ay shampoo. Salamat. Ito, ana. Nangatagak ng lamas nga nahimutan sa imong o. Ang sibuyas ug ang tamatis. Angay. Unsa man mo sa imong mata? War man siguro. Okay. Nabasa ra ba imong sinina o? Dinhi lang ka ha. Magpalit kog ilisan nimo. Ayaw lang, Miss Babes. Unsa ayaw good town? Ang naman og maghukas-hukas ka diri sa restaurant. Paabot. Magpalit ko og t-shirt nimo. Unsay size nimo? Medium lang. Sige. Diha ka una ha. Magpalit ko. Paabota lang ko. Pita. Ganahan ni GC. Ituyo niya yapo ang sabaw sa larang. Mahog tuntungan na. Kainit sa kong. Di ba ako maupawan Ang akong agtang, di ba ka mo samot ka na ko? Bida, di ba ka ni buro tungod sa paso? Si Babes, tuwa siya. Babes, asa na si Franco? Tuwa pa sa CR. Luuya taon, bida, maanga. Unsa man nagipalit nimo? Gipalitan taon akong ilisan. Kinabasa iyang sinina. Nadimahong larang. Ay, sorry ka. Bas ka muanga. Wag ito iwan ako. Murag na pandol man. Gumutong na yabuan sa bawo. Wa bitaw. Diha ka na. Palitan pag sinina. Cheap. Amo, mo'y mangunay og palit. Para sa iyang driver. Oh, come on. Salamat, Miss Babes, ha? Salamat kayo. Gikan din he. Mga tuta sa atong doktor ha. Doktor? Ang ano man? Aron ni konsulta ng imong kahimtang. Aron sad mapalitan ka og gustong tambal ana. Ayun lang ang taon. Hidayon na Mas maayo nang matan-aw nagdoktor. Kitan-aw na ko una. Namuwara ba ng imong agtang? Basin og dunay cream nga ipatambal ana. Pero wa ko'y kwarta, Miss Babes. Wa ko'y kabayan sa doktor. Ako'y bayad. Sila si Franco ug si Babes. Ito ang lakaw. Pasok ko. Manaog silang sakay sa escalator. Unsa na gibati nimo? Okay raman. Why problema? Okay, good town. Kainit sa sabaw. Nay naong nimo ay. Labi na sa imong agtang. Murag kag pasayan nga naluto. Miss Babes. Babes. Dong Franco, kadiyot lang dong. JC, Asa na mo? Ha? mga tubig doktor. Aron mapatambalan si Franco. Di man tingali kinahanglan pa na. Dili mo na makamatay. JC, Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Franco, patanawa ko nung gusto na naong nimo. May plaster ko no. Sir,
Okay raman kayo. Okay ra na bitaw sir, way problema. Basta kay dadon ko lang siyas doktor. Aron mahatagan og saktong tambal. Oh, babes, concern ko di mo. Sa may parintin ni mo? JC, please. Ayaw na ko na, ana. Ikaw pa manggani unta ang angay mo tabang ni Franco kay ikaw may nakasa niya? Pero what to na ko to you? Awa. Kung ikaw kay mayaban og init ka sabaw sa larang, unsay bation nimo? Malipay ka ba? Babes, Sunod ako, Franco. Ato ta sa doktor. Sir, biyaan taon na ka. special ko ni mo taon do. Naluoy lang siya nako sir. Bubuan mo kunin mo sabaw. Wati ka bubuhi, wati ka bubuhi. Natikba lang sa baw kay Okay, medyo okay, na pandol ko. Intik ba lagi? Biyaan natin ka? Shit. Pero, come on. Ganun maglagot ko. Kinsa siya? Ha? Kinsa siya nga akong silusan? Driver lang. Oh, shit. Naana, napalitan ti kag tambal. Base sa resita ni Doc nimo. Salamat, Miss Babes, ha? Kuha ilan sa kong sweldo ng gasto ni mo ron. No, wa kay utang, Uy, uy. maikog taan na, uy. Basta kay wa lagi kay utang. Okay, salamat kayo, ha? Inigabot sa bay, ato ng tambalan nimong paso. Gusto na, Miss Babes. Okay na tingali na. Ay, Okay. So, nabutangan na nako cream ang namuwa nimong agtang og aping, ha? Lakip na sa dapit sa imong ilong. salamat. Hapdos? Haptos, oy. Pero madara. At iwaso na lang og tambal. Ayaw, sakto na, Miss Babes. Sakto na. Ay, Tiwaso na lang ako lagi rin na tiwas ako. Ayaw. Tarong ba? Ayaw lagi. Ay, sige na. Ay, ako rin tiwas lagi. Maikog tanin mo. Ayaw nagkaikog good. Ano, di mo ko maikog nga. Ikaw pa nagasto. Nga, ikaw pa yung nagtambal. Tabang raning ako, Franco. Ayaw, Miss Babes. Kung pangita ko, ana. Franco, Nangurog ba ako? unsay nangurog? Nganong nangurog man kuno ka? Kuhan, kining matagtugkad sa imong kamot sa kong naong. Mura kong kuritihan. Unsa? O niya, mukuro ko. Nya, kuso kayong mulpot akong kasing-kasing. Ha? Murag, isayaw, kuhan ka ng jumbo, hotdog. Ano ba? Tinas kong kasing-kasing, oy. Kahanggaw, be, di mo, Franco. Bitaw niya, sa tinuod lang, murag ni sayaw lagi jumbo hotdog ang akong kasing-kasing. Nya, murag nabati na kung may nihunghong sa akong kasing-kasing. Unsa may hunghong sa imong kasing-kasing? Mihunghong siya na ko nga. Bahalag mapaso, Franco. Basta mo tambali mo, si Miss Babes. Ako lang. Papasok usab. Unsa? Nganong maumanay hunghong sa imong kasing-kasing? Unsa man ko na ibuti pasabot, ana? Ha, Franco? Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.